Tura matats oh. Bago tong bungok be. Ako kayong bungok kuasa. Kuasa. Bulabog ka ba? Matats di man madisturbo. Ako ro ba nagsugbaanin na. Matats. Mga on sa ta. Okay, nagkarga pala kasi ito. Abab sa ta. Silip daw sige lutos sa tong amigo. Ha? Asa to sinug babay? Ay tura. Wow, hashtag lang ito sinug matats. Okay, natungong kanon. Hop. Nay nasaag. Oh, wow, gay mga tats. Kalami sa ilang sudan. Tats. Nagsugba pa. Ako naman kung amo nila kung magpapalagpot. Higop sa sabaw. Magaling kang kupal ka. Ako maglanto lang nga. Hindi ko makuha lang isa ko problema na. Di naman ako. Kau tag kilo ba? Labi kau lang tag 20 kilo. Shirt to, kuan. Shirt sobrang libo. Kalami. Kaya pag tawag na mo ito ang shirt mo na pagdakuan. Ngaya dag ng Jikas. Matats, oh naluto na sinugba. Pagkalami sa mo sinugba matats. Siyempre, bayan ka na doon lang sila ha. Ni doon ni matats. Ay kainit ba di ani? Ulit trapo dia. Tara. Amo sa kanya, di ba? Dito ra dayo ang bangka na, siya magbutay pagura. Ako si buto. Murag mo ta. Oh, kuan yung kanon ng anak. Init ni. Duha kamot yun. Oh. Matats, mga una matrupa matats. Sinugba na to bay. Oy kana, wow suka. Matats, sili ang katapat sa sinugba. Asin pa, ay tama di, asin pa di ay. So yun tayo asin. Oh, tomatik. Oh, dito na kanito tubig dito. Oh, sinugba. Mga anak. Oy, nakapay sinugba. Pagdali na mo ba kamo paghiukaran? Na. Matats, nagjambol ng mga kabataan. Tapit nga gipangayon og ganiya. Sinugba. Tak lang wag video ta kaya malipay ka pa to kung ituon dito. Oh, tomatik. Oh, tara to artista. Buntag jay. Ano ka bulukas sa ID kay makikaon lang daw siya dito. Ay, idol mo to na to bay. Kaon. Oh, bapo kapag galungag na kuha na ha. Pero matats, karne ito ato ila gulay. Matats, lahi to dito matats. Lahi po ni dire akong gibinlan og mga subahon. Na, ang mga gwapo na to ang mga amigo. Para matats oh. Bago tong bungok be. Ako kayong bungok kuasa. Kuasa. Bulabog ka ba? Matats di man madisturbo. Ako ro ba nagsugbaanin na. Di naman sugo matats sungod sa kagutom. Matats, habhab sila. Kaya man ako. Oh, di mo na, dili ko na Panginoon. Balik na po. Ito kapitan matats oh. Kap! Pasin ako, salamat! Sa sinugba. Pagdunggo po. Katats ha? Narinig nyo? Pagdunggo pohon, may isda na punta.